Hello guys. Pagkakaroon guys, arang hangin naman. Hangin sa among lugar guys. Kagabi wa ko kamat nun guys, o mi dagko pagbawod. Asa sinugdan guys, wa ko katuog kani andar akong tuhod ng butot man. Mutong niinom ko og tambal. Nakatuog na inon ko guys, wa ko kay ba og nidagko pa og dagat. Ona may namatan na ho guys na unas na. Ato makita guys ang ila Ma'am Amy puro nila ni Ma'am Flor Burato. Ato ila guys. Wala ba tingali ron sila diha to sa Cebu? Ay buto akong amiga guys kay gahilak in town to. Dili man kay layo guys pero kay unasan man lagi dili ta kadali-dali tabok atong dapita. Mama na ila oh. Iuwang magsuba ani guys. Among balay oh. Kato among balay guys to ah. Kana mo na balay namo. Ana. Mo na merkado guys. Diyan giuwang og suba ang amo ang merkado og ang balay guys. Mo na siya motabok tag suba. Padung natadayon nila Ma'am Amy ani guys og ni Ma'am Flor mo na ila. Na ilang area guys. Di man ko malimot ko nila ni Ma'am Flor o ni Ma'am Amy guys kay dugay jud kami ani nagkauban guys. So pa sila magbalaya sa ilahang apartment ron guys. Dito sila nangabang guys sa balay paabangan nga akong gibantayan. So taud-taud jud mi gauban di adto. Kasi ngabot ang bagyong uwan guys, mo nagaplano mi nga among alihan ang moang area among butangan og mga kahoy alihan namo guys kay aron ang bunbun dili na mo gawas. Yaot pod guys nga dili na mo sapo ang bawd diha sa mong balay mo na nga inay kay sandbag ibutang amo na lang usok-usukan og mga kahoy. Ato makita guys. Ang kalawis Ginoo guys na lukop ra jud in town gikan sa Dapling adto pod sa unahan guys kay aron lagi inta tubo-tubo ang bunbun ani kay kumukan-kan jud in town luoy jamo among pamudyo mo na nga mo ni among gibuhat nga taliwala sa makusog nga hangin guys. Padayon mi in town ani pa butang og mga kahoy guys. Diya among gibutangan og mga daon sa nipa guys. Among gitahi para lagi masudlan ni og di na makagwas ang bunbon niini. Pasensya na mo guys ug mara pilingan ako karong hapon na. Ako moingon bye bye.